Broadcasting Network Corporation. TPNC. Nagsiya sa kusog na 5,000 watts. 1242 DXS1 Radio Vista. Hi, may hapon. 96.1 Y96 Radio Vista, Osamis City. 99.9 Na settings. Ilong press na mo keyboard. Pagadian Kami City. ako ang sounds. 95.9 Radio Vista, Dipolo City. 88.7 Radio Vista, Ipil. 105.7 Radio Vista, City Hall. 106.1 Radio Vista, Canlaon City. Vista Media Group Incorporated. Balita, isyo, serbisyo, action, kanyaman. Radio Vista, Radio Bosca. Bisayang Manok. Bisayang manok. Aduna kabay suliran nga dugay na nimong gipasan. O sa imong tanaw, gibundakan na ka sa tibuok kalibutan. Ani ana ang tulumanon nga mupapas sa tanan nimong kagulan. Talk to Papa, tulumanon Sa Power 99 FM. Radio Vista. Talk to Papa. Mut Si Pora Sunako, shout out. ang imong buhaton, iluoy na. Muabag, nakasabot ko sa imong ibati. Pero video naman ko. Kwarta lang ang dili na mo mahatag. Pero minyo naman ko. Talk to Papa. Pamilya Shout out all. Beauty Abel, shout out. lang sa nagunang istasyon, Power 99 FM. Radio Vista. Talk to Papa. Ay, hello Papa. Iskobin. You're listening to Papa Smoke. Ang oras sa Radyo Bisda Kalauna, 36 sa hapon. Mayong udto mga tigre. Mga brothers and sisters of Tyrogene Phi International Fraternity. Of course, sa kanang mga kuya and ate sa the Fraternal Order of Eagles. Tanawan ninyo akong gisuot, guys. Oh. Sarah BBM. No, di ba? Sarah BBM. Ika'y bituin Shout out Tessie Malayo Mugapay from Josefina. aking paningin Maayo kay umana kag ugay-ugay. Oo, manay. Pila na din tayo pag labig-labyo. at hinihiling Shout out ni mo di Asis ha. sa kalangitan na sana balang araw ika'y mahulog sa aking mundo. Ika'y tala na nagbibigay liwanag sa kalawakan. Kay sarap mong pagmasdan, pero Ako nang gi-usa guys kay para sa gas na mundo. Ito no, proud member of ano siya, TGPIO, TFEO, TFOE. asa ko lang upang makasama ka. Ay ang labanan ang mundong mapaghusga. At lakbayin Mas makagwapo jud ini bagong kasal o makahilis og dalunggan say. Makahilis og dari o dalunggan ba? Ano man, kasi connect. Ha? Kasi connect. Makahilis mo ng dalunggan ang bagong kasal kay sige mo nagkapikapo somtang gaogan-ungan. Bot-bot na! Fake news! Shout out sa akong anak si JM Sander. Sandra, miss na miss ko na kayo. Mami, Ay, bugto na! Shakira love. Kahilis og wan. Kahilis og agtang. Oo. Bot-bot! Basta mga kwan. Lagang maglaho sa iyong kinalalagyan. Ha? Oo. Magahilis. Agama Alagi ba? Kito, alagi ba? Ano? Ungad ka, ungad.
Magdula kag kuan, magkanta kag gimi-gimi. Gimi. Diyos, kanang imong bana muli. Puso isipan Ang lalaking di kabalo mo tila, biyaan o asawa. at masaya kong sasambitin ang salita. Lumigaya ka sana. Ang atong oras mga kabisdak, 1:40 na sa hapon. Okay. Wala. Wala din matarong saksak. Atong oras guys, 1:40 na sa hapon. Kumusta og maayong hapon? Kaninyong tanan mga kabisdak. Medyo okay ang atong panahon karon ba? Ika'y bituin Init-init siya pero bugnaw ang hangin. na nagniningning sa Ilis para paningin. hello. May saba kaya ko mga kauban diri guys. Lagi Okay lang na siya. at Anyway mga kabisdak, 1:41 ng oras. ikaw na sa Programang Talk to Papa na po na inyong makauban hantod 3:00 sa hapon. Kauban ang inyong Papa Smoker. ika'y Ito mga na mga problema diha sa inyong gugma. Labi na sa ito mga hugot kayo diha. Anong mga naa karon nag-view sa tong live nga mga hugot kayo. Bitaw ay sa tanang mga naminaw karon, salamat kay inyo na bugong giubanan o giatangan aning programang di gyud mahutdan og problema sa gugma. ang tanging pag-asa Problema sa imong uyab, ko na sa imong asawa, upang sa imong bana. Di daw ka ba lumuungat, ingon ni Katuto. ayang labanan O then sa imong asawa nga maghigda ra, mapapos di manghugas og plato. Pero si Muli, amot lang. Ay, nakibinuangan ko ni ganina si ang Kibinuangan ko ganina ani niya si ang programa kay gaugay-ugay daw ko. Hoy. Kung saan lang ugay-ugay di ay? Mo ba na siya gato magugay-ugay ka? Ha? Bitaw no? June 7, 2022. Happy birthday sa mga nag-birthday karong hapuna. And happy anniversary sa mga nag-anniversary. Happy mansary sa mga nag-mansary. At sa tanang mga nag-celebrate karon sa espesyal nila nga adlaw, maayong hapon kaninyong tanan. Kumusta po na atong mga kuan kaninyong mga single. Mga lalaking friendly ug mga babaeng friendly. Mao ni karon ang atuang sulat nga nasa puso mao ni ang atong sulat karon nga kuan basahon guys kay gabulag daw sila sa iyang uyab. siya Giangkon daw siya siyang amigo nga uyab sila. Nandito nakabot pag siyang uyab. Kusog kay kadiri sa amua Sugbay 2 Pitugo. Wow, shout out kini yung tanan mga taga Sugbay 2 sa mga panimalay diha karon nga naka Power 99 FM. Mga tindahan diha karon nga gipangduka ang mga tindera. Bahala nagkuan dukaon basta kay ang kilay ha. Kinahanglan ang kilay aura kayo. Shout out sa Gumong family diha karon sa may Sugbay 2. O si Miss Danica Jane Sexy Infante. Happy viewing kanimo langga. Sa tanan-tanan mga naka-tune in sa Power 99, i-save ninyo ang akong cellphone number. Mo text mo karon. Kung sa inyong advice ato ang sender. Okay, kato ang cellphone number 0918 728 3822. Ang atong sender karon mga kabisdak usa ka babae. Oy, naana si ko si
Night Forever. Si Night Forever, si Gina Rose. Og ni Juan yung Freddy Boy, Nawal. Happy viewing, happy listening to you, Brad. Ang atong sender karon mga kabisda. Nagpatawag sa pangalan na si yung mga tigre ng laag diri oh. Pakita na diri, pakita na diri. Dili nag-view karon ng mga brother na to. Atong sender karon sa live po nalantaw si Sister Sunako nimo. Ang atong sender karon mga kabisdak nagpatawag sa pangalan na si sa man ni si Shena taga-Pagadian. Araw, may mga gwapong mga tigre nga mula diri sa tong ano. Tulba kini oh. Cha. Problema niya karon brother kay may ning naaka kay patambagon tiga niya no. Patambagon tiga kay kaning atong sender karon gibulagan siyang uyab. Sobraan kay amigo ba niya karon ang amigo pod naa pod ay gusto. Oh, niya kangangkon nga uyab silang duha. Yung mga tao nga kusog kay mangangkon. Sure mo diha. Oh, dito bisahon. Shout out po si Uncle Balong. Gikan kang Hermie Aviola. And shout out ni Mother Naima Gimba sa tanang suking sa Talk to Papa, shout out. Shout out ko ni Uncle Balong, gikan kang Hermie Aviola. Shout out ko ni Freddy Boy. Uy, Freddy Boy. Freddy Boy. Bakit no? Gaya kayo? Parang Bongbong Sara. Lagi daw si Bongbong Sara ni nga itong gisuwa. Ang tigre, Bongbong. Ang agila, Sara. Oh. Ang tigre, Tyro. Oh, ang agila, Eagles. Mo na siya. Hoy, kumusta si Christine Ord? Ang tagal mong nawala. Asa ka ni nakipag-date ay nakauyab na siguro ni si Christine Ord. Diri talaga ha, itong basahon ng sulat ni Sender karon. Alauna 47 ang oras sa Radyo Bisagatot ganinyo sa Green Herbs 7 Miracle Oil. Haplas nindot gamiton para sa mga nagalain nga mga sakit sa panit o sa mga sakit sa inyong kalawasan. Green Herbs 7 Miracle Oil. Kung ni mga gipang distribute karon ni Ginny Rose, si Jing, ang Night Forever. Nako. Baka na, alauna 47 na. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Gikan og dipolog kuya oy abi na kong nakauyab nakadiha lang ka kay wala man ka nang views tong programa. Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa. You're just Papa Smokin. Dear Papa Smokin. Maayong hapon kanimo Papa Smokin. Medyo mo lumanay gamay no.
atong kuan. Tawa ni Pretty Boy. Pretty Boy. Maayong hapon kini mo, Papa Smoke. Ug sa tanan mga naminaw karon sa imuhang programa. Labi na gyud sa mga suking tigpadala sa imuhang sulat. Og sa mga makadungog niining akong sulat tampo karon sa imong tulumanon na Talk to Papa. Papa Smoke, gusto lang na ako ning i-share ning ako ang problema karon. Problemang grabe kaguol gid ako, Papa Smoke. Pero sugdan ako sa pagpaila. Sa pagtago sa kong pangalang si Shena, tagapagadian. Shena! Shena! Paano ba mababawi Na ako'y uyab, Papa Smoke. sabi Tuig kapi na ang among relasyon. Sa akong uyab nga, itago na to sa pangalang si Alton. ika'y darating Na siya karon sa Cebu, Papa Smoke. pa pala Usa ka security guard. iklap nagbagong lahat Bata pa man ko, Papa Smoke. 19 years old pa lang ko, pero sa akong edad karon, nagbati na ko grabing gugma dito sa akong uyab. paano ba Lagyo mi, kinaaman ko diri sa pagadian. lahat ng mga nasa Nag-eskwela pa man ko diri, Papa Smoke, kaning mudjul. Di naman may nakalang ika'y Sa tinuod lang, Papa Smoke, bigla nang wala nag-uyab ni Alton. Dili pa gyud kaayo ingon pareha sa uban mga nag-uyab nga, nagsigimig kuyog. bagong lahat Maihap na siguro ang mga adlaw nga nagsigimig kuyog. Ato mga panahon nga naa pa siya diri sa pagadian. Nga nagtambay-tambay. ang kumpas pag naliligaw Kini akong problema karon, Papa Smoke. ko ay sala Bahin manggod ni sa gihimo sa ko ang amigo nako. sa bawat pag-iyo Di na ko siya matawag nga best friend, kitaghan ang pubi magbarkada. ikaw ang kanungan na kay Barkada na kong itago na to sa pangalang si Aldrin. kahit hindi mo alam ilang beses Dugay na kami gauyab ni Alton, Papa Smoke, pero tungod lang ining akong barkada. ikaw ang kantungan Nagyangkon ko niya nga, uyab doming doha. Friendly kay ko nga pagkababahi, Papa Smoke. Ug manlaag sila, dali na kay ko nila ma-invite. Ug gani gina-update pa na ako akong uyab bisag asa ko moabot. Friendly ko, Papa Smoke, pero never jud ko nag-two-time kinakoy uyab. Pero ambot, oy. Kumpiyansa ra kaayo ko kada manglaag minilang Aldrin kauban sa among uban mga barkada. Di man gid na mawala ka nang mag-selfie. sabi Di man na mawala ng mga mag-picture, Papa Smoke. Tapos ako gituring na ko silang barkada ug labaw pa sa barkada igsuon, Papa Smoke. dating lang bigla Nay mga pictures na mo babalik nga mag-agbayay minila, daghan gud mi, Papa Smoke. isang iklap Sagad sa mga pictures na mo. O nahirigin ako nabantayan nga. kung nakaya ba Lahi na di ay ang bagigdikit ni Aldrin ako, Papa Smoke. mo bang mababawi Naaman day siya gibati na ko di ay. na nasabi Nagkagusto man day siya nako. Bantog ra gid ay kada magpicture mi nga perminti man siyang naasa ko ang dikit oy. Naasa kong likod. Karon grabe gid kagool na ko kaya kung uyab.
Nag-obserba na po di ay. Ug sa makitaan niya nga mga pictures, gihilom lang na niya. Dito naman ko natabantay, Papa Smoke, na naglain ang buot sa akong uyab kay buang mamput ni si Aldrin kay may day mamput ko niya. May day. Tapos wala siya ilain nga ginapost sagad gid sa mo ang mga pictures. Nasipyat man gina siya, Papa Smoke, nga nagpicture nga gikat ginya nga kamirang duha iyang gimayde. Og dito nagka-comment ang akong uyab ug ipangutahan na siya. Baga kay naong sa Aldrin, Papa Smoke. Giingnan ko niya nga. Giingnan niya akong uyab na. Uyab daw mi. Maayo pa nga mong buot sa akong paminaw atong wala kami nagka-problema sa akong uyab. O gani, kanamulakaw ko, mag-chat pa ko niya, mag-send pa kong pictures. Dito rin ako nabantayan, Papa Smoke. Pila ka adlaw nga wala na siya chat-chat na ko. Di na siya mutubag sa ko ang mga tawag. Kay humana day sila o kanang istorya ni Aldrin, Papa Smoke. Tapos daghan kasi mga gipang-send si Aldrin dito sa iya, nga gipang-send po ni. Gipang-send po sa akong uyab sa kuha. Mga pictures na mo nga gipang-edit ni Aldrin. Mura gitnig man nag-uyab tanahon, Papa Smoke. Laning amigo na ko nga si Aldrin, Papa Smoke. Dito naman ko nakapangutanan niya og naunsa siya. Yan nang kalit siya sa pag-usab. Mao na dito di ay. Pagkabalo sa kong uyab, nag-uyab ni Aldrin. Giangkon ko sa akong amigo. Dili gid ni maayo, Papa Smoke, na sobraan ka nga magdikit-dikit sa imong amigo labi nagnakay uyab. Dili na mo tuwa nga akong uyab na ako nga. Siya ang akong love. Ug wala ko'y laing lalaking uyab, siya ra gyud. Sabi mo, Papa Smoke, kung saan man ako pag-contact niya, dili siya mo tubag tawagan. Sendan ko niya o ka na mga pictures, kaya nagluha siya. Maka-stress jud kayo, Papa Smoke. Muto akong gihimo. Ikumpronta na ko akong amigo, Papa Smoke. Grabe ka bagag naong yun. Todo dinay pagkaayo siya. Tapos sa pagpakita na ko sa mga pictures o sa mga message akong uyab siya, iyapang ipasangilan ang akong uyab nga nagbuhat-buhat og istorya. Moto, Papa Smoke, pila na pong kaadlaong nakalabay, inaani lang gihapon mi. Nag-uol na kayo ko kay ang status akong uyab karon. Single na siya, Papa Smoke. Gipang-delete niya tanan mga pictures nako dito sa iyang Facebook. Paminaw ginako, mabungkag na gid ang among relasyon. Tungod lamang ining usa ka lalaki nga dili masabot ang iyang batasan. Di ta kumpiyansa gid ani, Papa Smoke, kay kita og ginamigo lang atong trato sa ila. Kalainon po din nilang sabot. Nag-abot yun sa langit ang akong kasuko ni Aldrin karon. Baga kayo siya gnawong kaya akong giangkon. Giplano na yun siguro niya, Papa Smoke, nagbabaon ang among relasyon.
Mo na akong problema karon kay unsaon ako pag move on. Unsaon ako pag ayos sa among relasyon. Babae ra in taon ko papas mo, wa jud ko'y sala. Pero gibiyaan ko sa akong uyab. Gibiyaan nga wala man lang ko niya istoryahin nga magbulag dumi. Bawat sandali ay walang kasing ligaya. Maglaom pa ba ko sa akong uyab papas mo? Kung sa may angin akong himuon ni na-stress na yun ko sige ko naunaan eh. Di na lang po na ako isgutan ang tanan mga nahitabo na mo sa akong uyab pero di biya po dali-daling makalimtan papas mo, labi na yun ko. Kung siya halos ang nakauna sa buwa. Please tambagi ko papas mo. Na-stress na kayo ko. Tapos baga kay gnaong ni si Aldrin, napipachat-chat na ko na. Nangayog sorry kay naibog lagi daw siya na ako. Bakit ba Gistalk na ko one time ang iyang Facebook papas mo. Nadili may friend na tong isa ka account niya. Dito ginakita na ko sa mundo na yung mga nag-comment na utana kung uyab ba daw mi. lagi na lang Ang niyang mga comment papas mo, pilingon jud kayo. di ba nila Moingon pa siya nga, matik na daw na. Kasi angay na ko mo na ni papas mo. Nagbulag ni Alton, tungod lamang ni Aldrin. Hindi ko na kaya na humanap pa na Diba? Og love kas love di mong usa ka tawo papas mo. Dili man ka madala og mga istorya-istorya sa gawas. Pero grabe naman po ang akong uyab. Ning tuogin siya. Tungod sa mga pictures na gipang post atong tawhana papas mo. Please tambagi ko. Unsay angay na kong himuon. Wala ko kay baho kung gabulag gid mi karon. Pero sayang ginahimo sa kuha nga di na ko niya kontakon. Di na siya manumbaling ka na ako. Murag gabulag na kit siguro mi papas mo pero lain na po gaya nang magbulag ba nga wala man lang kay madungog nga istorya. Wala man lang ning gawas sa iyang baba nga. Bulag na mi papas mo. Walang ako yung taon na Naglaom ko nga mura kong buang. Nga paabot yung taon nga prangkahan. Sobra ka maka-stress papas mo. Hindi lang siguro ko tama. Salamat kayo sa panahon ng imong pagbasa sa akong sulat. Sa magausap ba? Ang imong magtatampo. Si Sienna, tagapagirian. Salamat ug maayong hapon. Good ko, napili ko na ito. Wala Kasi, na wala pa ka na. Wala pa. Look, di ba yun? Hindi na ko ngayon. Naaalala ko ba nang magkapiling pa sa luha at ngiti tayo ay magkasama. Mga alaala ay kapwa nating iniwan. Ngayon'y wala ka na. Basta lang yun. Basta, sinanap mo anak. Hindi na mo lang makita sa ito rin. Sige, Updated mo. hayaan kita
sa'yo'y nakikiusap, muli ay magbalik ka. Ano ang gagawin pag hinahanap ka na? Magaling ka 2007 Kang mawawala dahil sige lang, sorry. Nari, nagkamali ako sa iyo, Nari. bawat sandali ikaw ang hanap ko. You're listening to Papa's Mocha. Umuwi ka na dito sa piling ko. Ang mga pagsamo ko sana ay dinggin mo. Pag mawawala ka pa ay kulang na ang buhay ko. Sana muli kang narito upang ating napagsaluhan pagmamahalan. Dilat, terus kamera. Sana muli kang narito upang ating napagsaluhan pagmamahalan. Atong oras mga kabisda alas 2:06 na sa hapon. Gikan kang Edward Binosa. Tagalog version na ni sa kuan, gining parting time umuwi ka na. Luming naman kaayo ka kuya. Shoutout ni Kuya Pipoy Calderon, Lico, kauban ni Brother Kinkin din, no? Naada ni sila karon sa lugar nga bugnaw kayo. Kuya, shoutout kuya, mabuhay ang agila, no? Long live. Paps, may hapon sa good afternoon sa inyo diha sa Pagadian. Monay gingo nasalig lang siya na ayaw lang paglaom. Monay nga. Kuya, bugay ni si Aldrin ng tirada. Ay, mangangkon ng buguyab. No? Anang mga inana, bitaw nga, dikit-dikit, picture mo, kauban sa mga friend, pero wak mo kabalo, kanang inyong mga friend, ibati nagkaanyag. Unang-una si mga friend, bito yaya na ko, mangkuno na ko. Yan kon ginong kang uyab. Gara po kay kang anong nagkuy-kuy, kung po ka mag-picture. Ang lagi, di po kabasol kay. Para sa imo, okay lang, pero sa iya, day, nagibati nagkaanyag ni si Aldrin. Mura manig si Aldrin ko, ano? Ay, Monay tagam sa mga babae, papas mo, kabisag na'y uyab, magkiglaag paglain. Di actually, okay naman maglaag. Wala man ay problema ng laag. Pero once gani nga musugot, gini ka nga mulag, ang imuhang uyab, no? Given nga, ning salig na kasiyahan, di ba? Kumbaga, automatic na ba? No, ning salig ka sa imuhang uyab. Pero kanang mo chat-chat, mong po ni si Aldrin pod, pilingon po ni si Aldrin pod. Mag-post-post po ng picture nga sila ng dos babae, aron ingnom uyab. Baga po ni Mugnaw. Laing ginoy, kanabitong walang gina, dikit lang ginisi mo, ang kunon rin ni mong uyab. Ika pala mong uyab, huwag mo. Naminaw, masiguro si Aldrin ka rin. Aldrin. Oh, dugay ka na suba, pukot ka na, dugay ka na sa pukot. Ha?
Kasi tawagan lang kita, si Sumpay na. Takot lang kaya po. Baba og foundation Aldrin. Agoy, muna. Muna'y problema diya. Kamong mga babae po, ayaw po mo pagsige uban-uban og mga lalaki, ug namoy mga uyab. Oh, may mo uban-uban, labi na ka na maglaglag. Oh, hello, agayaw. Hello. Hello ni Makmak. Balaan naman ginintulog, uban man ginintulog ron. Hello ni Makmak. Nadia karon si John Mark Franco. Kauban ni Kuya Pipoy Calderon og ni Kinkin ang founder. Ni Kinkin mo ni pinakakuya og gid mong brother. Oh, mo ni og sakon pa ba? Sikretong damang ba? No? Sikreto ka ba? Murag kiring ba? Di gid mo kanaa sining agi. Laag mi diha human diri bro kay maningil ko na maningil daw. Kasi may paninglo na ni. Ayaw mo pagkuan ha, kaning ayaw mo pagpainit ha, kinahanglan magpabugnaw ta. Ha? Oh, brother Makmak ha. Dili ta magpainit, magpabugnaw ta. Nindot unta makipag-close sa lalaki pero habang tumatagal nang liligaw. Una. Manguyab mangganin ng frat kaning kuan kabrad nimo sa fraternity side. Di ba? Nani sa mga example ha, naman gini mga nahitabo. Magkabrad, magkasis pero nanguyab sa sis. Mo na si klarong bagag naong yun. Di ba? Pero sa para ra po dato mga fraternity nga non-free love, di ba? Sama sa Tyrogene fee. Dili non-free love maning Tyrogene fee. Kung tingala na kapiti mo, naghanan mga Tyro ng asawa. Nag-i-process ang mga sila. Bitaw, no? Sige. Ito mga gusto mong advice. I-text niyo sa itong cellphone number 0918-728-3822. Ara, kanang mga babae papasmoke na makipagbarkada og lalaki mo na sila kato mga babae nga dali ra kayong uyabon. Di gumutuwa na Nabiya po mga friend nga mga babae po. Diba? I have a lot of friends na mga babae. Di ilang mga babae, mga lalaki, tanan, no? Halos tanan. Pero believe po ko itong uban mga friends na ko kay syempre kami nag-respect ko mi niya tungkol kina si partner. Diba? Kita na lang po sa itong kaugalingon ba nga amigo ta natay limitasyon ba labi na ka ng pakipag-sweet na sa mga friend. Diba? Diba? Putangan ninyong limitasyon. Delikadesa na lang po. Pero lupit mong kunigtirada ni si Aldrin kay makadikit lang ganig babae ang kuno na ring uyab. Pila na kakabuk, babaeng gipang-angkon nga uyab ani niya. Baga kay kag-agtang ha. Aldrina ka? Ikong bayuta ka, ha? Gabi ipod, grabe pod, uy. Ayaw taon, ayaw, ha? Ayaw tanan. O, dili lang kita. Basta Aldrin nga ba? Ayaw ba? Sinagnawo. Pero dili man to si Aldrin, kay itong Aldrin akong amigo, lahi man to. Si Baki man to. Nagbiyahe bito karon, baong nga pula, asa na bugat uling parking. May hapon ni mo diya ha. Binagyo siyang papa diya nga si Manoy Tisoy. Baking diya karon sa may IBT. Mga kiskisuna ning mukis-kis tas koko ani nila. Masinto ang parking sa kilid sa Union. Alas 2:13 na atod kininyo sa Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdak. Kini nga haplas pating daghan nagiging matambalan nga sakit pati mga kagid-kagid mawala, no? Atong basahon ni nga plaza unsay mga matabang ganing Green Herbs 7 Miracle Oil. Guwapa ra ba kay model ani nga si Ma'am Princess?
kaning kuan 7 miracle oil mga kabisdak, gibuo ni siya pinaagi ni mga sangkap nga gabon, o tuba-tuba, balite, panyawan, buyo, luya ug asunting. Aprobado kini sa FDA. Ano man yung mga sakit nga matabangan nila, o hapla sa boros, sakit sa tiyan, ngipon sa ulo, kaning sa ngipon murag ilimugmog man siguro ni. Di day ikuan ni Ito to. ha? Totoo. Ipahid eh. Kita na sakit sa ngipon sa ulo. Rayuma, sipon, ilanat, ubo, sakit sa lutahan, almoranas, o sakit sa kaunuran, pinakan sa mga insekto, katulspanit, barikos, butod, mga samad og paso, insomnia, kabuhi, sakit sa liog, nagsuka-suka, hika, luas, stress ug gakapoy, kaspa, up-up, sakit sa lawas, sa likod, sa hawak, nuka-nuka, antifungal, antimicrobial, antibacterial, scabies, arthritis, depression ug hubag-hubag. Grabe kadaghan no? 36 ka klaseng mga sakit nga labi na sa panit ang matabangan ning green herbs. 7 miracle oil. Ani mapalit ko ni sa diri sa may Dumalinaw, diya sa may Lanzaderas Pharmacy. O dripo sa may Pagadian. At tubangan na ning land bank guys na diay kuan. Givarel Drugstore. Ana diha ang green herbs og ilang ka Ma'am Jessica ang sa may Barangay Tuburan. O kana no green herbs 7 miracle oil. Guwapa kay model ani nga si Ma'am Princess. Naminaw ra ba ni karon ning hapon nimo diha mama? Uban siyang pinalanggang bana. Maayong hapon. Salamat po rin sa pagpaminaw diya sa may dito tunga sa gate 7 o gate 8. Diya sa may Jelloy Store mga kabisdak. Mao kini ang bugtong tindahan nga halos naatanan kong paninda lang ang inyong komprahon. Soft drinks, beer. Ayon kining bugas. Ayon mga uban pa mga paninda. Diya sa may Jelloy Store nga gipanagyan gidumala ni Sir Jelloy, Sir Jeremy Loy uban ni Sir Bernie. Diya karon sa may Jelloy Store. Salamat po sa pag-abag ni SB member Bimbo Anito sa may lungsod sa Tabina. Nagyag nagdumala po niya ning Anito Barbershop. Uban siya ang asawa nga si Ma'am Pinky. Walay lain pinakalami mulutong sudan diri sa Barangay Santa Lucia sa may Biandri Eatery. Si Ma'am Pinky Anito. Yang mga Three Musketeers de karon silang Bonbon, silang si Janjan. Napo dia si Pogi. Pogi. Napo ni mo dia ha. Sa may Biandri Eatery. Ngayon man, salamat po sa paghabag o pagpaminaw ni Board Member Cesar Julo Dacal, ang nag-una number 1 nga board member sa unang distrito. Sa si Board Member Cesar Julo Dacal. Shout out sa kong kababata nga si Kinoy Bustalinyo. Uy, kaila ko ani. Si Ali Minyosa Tandong watching from Italy. Mo ni pinakabuutan dia sa Jose. Si Kinoy Bustalinyo. Hapon ni mo diyan noy ha. Hindi lalaki nga mahadlokon sa chicks. Salamat ni mo diyan, salamat sa pagpaminaw. Mabalik lang ko guys, alas 2:09 na. Alas 2:18 ang oras. Ayan. Ambag mo kay kini si Aldrin, gara-gara ginigmay ni si Aldrin. Papa Smoke, i-greet lang po na ako ang akong amigo nga si Aldrin Pod, Daduli. Uy! Mao ginis ng Aldrin Daduli. Di ba kayo ni si Aldrin yung ipasabot na rin? Nagganto pa po nagipang post na picture si Aldrin? Hindi siguro. Balik na po guys, dira mo. Grabing motora. Diri sa Barangay Santa Lucia pa. Kaning mga motor mga gidri. Sugig tambutso. Ay nako. Balik na ko guys sa alas 2:19 na. Papa Smokin' on the air. Is that magical device? Turntable. Congrats na yun, minyo. Agad ka. Oh, mali lang yun.
99.9. Salamat ko, salamat. Mga igala itong mahinabi ang impalit sa Green Herb 7 Miracle Oil nga taga-Bisongan Lingkod, Sambuanga del Sur. Manang, kung sa may nasinati ni mo sa dining haplas ka sa Green Herb 7 Miracle Oil. Ang akong ikasulti, may tungod sa akong arthritis, daghang mga tambal o mga haplas ang akong gigamit, walay kaayuhan. Apan sa diha, nagpalit ko anang Green Herb 7 Miracle Oil, katululan na ko gihaplas sa akong mga tiil, wala na gyud ni nagbalik bisan pag magbasa-basa kung wala. Daghang salamat sa Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Green Herb 7 Miracle Oil mapalit sa mga parmasya o butika o sa Radio Vista Pagadian nga naimutang sa Barangay Santa Lucia, second floor Ariusha Building, Pagadian City. Green Herb 7 Miracle Oil. Experience the best care from a hotel. Sun's Uprise Hotel, Pagadian City. Sun's Uprise Hotel. Kompleto sa facilities ug mga amenities nga ang imong pagstay dili ka makalimot. Sun's Uprise Hotel nagatanyag sa mga standard ng mga kwarto alang sa pampamilya ug drive-in, good for 2 persons nga adunay kaugalingong garahe. Ang tanang mga rooms barato ra kayo. Ang hotel usab nagatanyag sa dako nga parking area ug overlooking kini sa nindot nga talan-awon sa Pagadian City sama sa Iliana Bay ug ang Pagadian City Airport. Plus sa Sun's Uprise Hotel nagatanyag kami sa limpyo ug luwas nga pagpahulay. Naka-focus kami sa kalimpyo sa lawa ug kaluwasan sa atong mga guests. Plus nagatanyag usab kami og libreng face mask alang sa tanan. Ang Sun's Uprise Hotel. Mga rap song, muli-muli. Diversion Road, doon sa IBT, Pagadian City. Alang sa Dugang Detalye. Reservation ug mga pangutana sa 0910-463-6226. Sun's Uprise Hotel, Pagadian City. Come and experience the morning sun that we need for the day. To all valued subscribers of Kismet Cable TV, in line with the preventive maintenance being undertaken Shout by out Action ko sa akong chapter Tango Delta. Uy, lagi, walay kape, di mo hatag simuli kuan side. We urge all those who Matag og kape. have connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Now here in Pagadian City, Camp Health Multi-Specialty. Camp Health Multi-Specialty is composed of 5 specialists headed by Dr. Cheryl Ubay-Ubay, obstetrician and gynecologist with subspecialty in maternal fetal medicine, high-risk pregnancy and women's ultrasound. Services offered prenatal checkup, management of pregnancies complicated with multiple congenital anomalies and high-risk conditions, fetal non-stress test, cardiotocogram, basic OB-GYN ultrasound and congenital anomaly scan, pap smear, HPV. Boy, gain na mi o pagmamanggon bisag inom lang. Vaginal rejuvenation and tightening machine based on the latest HIFU technology. FemLift is safe and has no downtime. This technology also addresses mild form of urinary inconvenience. FemLift is the first in the province. Other doctors in Camp Health are Dr. Gino Oliver Bancoro, internal medicine with subspecialty in adult pulmonology. Dr. Wivina Bancoro, pediatrician with subspecialty in pulmonology. Dr. V. Ann Toledo, general pediatrician. Dr. Carlo Tago, internal medicine. And Dr. Heidi Abalye, general dentistry. Our primary goal is to provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, Butika ni Nanay, and diagnostic laboratory, Camp Health Laboratory and Diagnostic Center within the vicinity, making it a one-stop medical hub. Coming soon is the X-ray machine to fully cater all those patients on Balik na yung pwede mong download ba? examination. For more in-person information, please call or text 0935-596-6752. Camp Health Multi-Specialty, Pagadian City. Ngalan. Single man ako. Sige ma'am, suti daw ni ma'am unsa imong nabandayan ani kaning Bitron syrup? Ako na ko ng Bitron syrup, naka-try na kayo ko, kay ang ako dili halos mukaon, dili makatulog. Okay, dili hingatulgon. Okay? Nakainom na siya, kuya, busog na mukaon niya, makatong na siya, may na siya mukaon. Okay. Aptik na siya. Ako lang isang araw, sobra ng sakit na ako ni. Maayong balita, Uy! aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419. Sila na kinahanglan karon og 500 ka mga household services. Lahi, dili ko niya palitan bro. Sa pa, makapalit siya. 39 anyos. Alang sa nasod sama sa
Kuwait, Bahrain, Qatar, Jordan, Malaysia, ug UAE Alaw or palit, United guys. Arab Alaw na Emirates. kapangayo sa Ug itong alang sa supplier. katong motrabaho sa Saudi Arabia, aduna ka mo'y promo of 10,000 pesos financial Nailo, assistance before flight. Nagkinahanglan Katamagong Paragis Herbal Coffee, nagtindog ni mo ito, masangit. ug Japan, no salary deduction, Sangit no kay- placement fee. Alang sa dugang Pagahin kasira, to. tawag ni Ma'am Mirnalyn Cuenca Albon, ang ato officer in charge sa Maiden Way Management Specialist. Matawag sa mobile number 0951-944-6678 ug 0935-725-0630. Maiden Way Management Specialist. Have a better future today. Ang Maiden Way Management Specialist ana animutang sa second floor, Sungate Building, Hamisola Street. Kabata mga karonoy, matay yung bis na midyo na ka, nagbata mga kanoy. Matirada diya. Subscribers of Kismet Cable TV. Share dan, salamat kuya. Maintenance being undertaken by our action team. They will conduct an ocular inspection on all house installations to break out all illegal connections. This inspection will be a full year-round activity. To avoid embarrassment, we urge all those who have illegal connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Sobrang bilis mo lang. Ang taas o ubos ng level sa blood glucose o blood sugar, parehong delikado sa panglawas sa tao. Sa Magkanginang Elvera Racasa, 59 years old, mataga Puro Juan, Barangay Triumpo, Siyudad, Sao Samis. Dugay ng panahon, din siya naganto sa diabetes o hypertension. Sa walay paglangan, iyang gitumar ang Shane Her Plus Capsule kada adlaw o nawagtan ang tanang kahasol sa iyang panglawas. High blood ko, naabot yun ng 200, over 110. Taas akong blood pressure ato kay kuan ko di ay, diabetic po di ay ko. 200 dito akong sugar. Lipong na yun, skidlabad akong ulo, sila kong higdahig sa ikapoy bitaw. Sa time na take na ka sa Shane Herb Plus Capsule, sa may natabang sa imo. Normal na ako ang tugo, 120, over 90, anak na akong BP. Normal na po akong sugar. Kuan na lang 120. May akong gibati na po noon. Ang Shane Her Plus Capsule mapalit sa mga parmasya sa inyong lugar o sa dugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304 at kung balikon 0947-629-2304. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin Nga ganun, sa sim-sim, Radyo nanilay Pista, ka pa man yung mga Power rap. 99 Rap-rap FM. ni halos. Solve ka! Maot man ang mga mangangkon o kuya, may pang ikaw mo yung kunon kasi ikaw mangangkon. Nga, pagkaon na na ron. Kaon daw guys. Bitaw. Kana bitaw mag-flex ka o ka ng pictures nga Nga na po na dili mo uyab tapos wala pa kay kanang uling okasyon. Basta lang nimo siya gi-post kung ganahan ka. Sa cellphone? Tapos kabalo ka sa tao nga nay uyab tapos ikaw wala ta na kay ka nga nakay nakay something ba? Hawa pa din siya nasulod. Di ba? Makaingon ko ka nga nangangkon juga. Congrats di ay District 5. District 6, 5 chapters sa successful feeding program ato Sunday ulan og init padayon gyapon. Congratulations mga brothers and sisters ha. Basta na mga brothers and sisters Tyro. Sabi na ni Hubag sister si Pora Sunako. Gusto lang mayakap at mahakal. Dito ka lang sa aking tabi. Pangako'y di makakawala. Okay, salamat kayo sa nag-share sa tuwang live, no? Sa mga wala mag-share, salamat po kayo, ha? Sa mga wala mag-share, yung nagtanaw lang, salamat kayo po kayo. Kanira bang kusog kayo mo share sa tuwang live, kinara ba dyan ko ihatag na t-shirt na ni sa Radyo Bisdak? No? Badge ba? Badge para Kapag kuhan mo badge kay, namo ko lang, namo ko badge good. Ito mga top na to, top sharer na to, top fan na to. Natay, namoy t-shirt na ko. By December. Pilit naman mo. Ikaw lang ang nag-iisa sa puso ko.
Dalhin mo ang awitin ko na para lamang sa'yo. Dito ka lang sa aking tabi, kapiling ka bawat sandali. Gusto lang mayakap at mahakan, pangako'y di pa kakawalan. O dito ka lang, dito ka lang sa aking tabi. Dito ka lang sa aking tabi. Shout out ni Lingling. Oy, Ling, guwapa na kay Kalingay. Gusto lang mayakap at Guwapa na kay Kaling. Kaning lahi ra gining nanay ko noy, nanay pinalanggoy kay mga hilis kung dalunggan. Sinaw ng agtang ni mahilis dalunggan ba? Dito ka lang sa aking tabi. Dito ka lang sa aking tabi. Alas 2:30 na katong oras mga kabisda ka song from Marte. Dito ka lang sa aking tabi, and that song was brought to us by Green Herbs 7 Miracle Oil. Ingo man ang Rexona, use Rexona every after bath para hataw sa galaw. Naminaw lang gihapon mo sa Power 99 FM 99.9, proud member of KBP. Of course, ang programang Talk to Papa, kauban ng inyong Papa Smoker. Bantog na ni Sinaw lang imuhang agdengay. Shout out kang Lingling. Yeah. Shout out na niya akong kababata nga si Lingling. Oh. Sinaw na kay dalunggan og agtang. Yan no kaya no lahi ra gining naikuan kining nanay nagmahal. Nanay ning atiman. Basin di nakabalo manguyab Papa Smoke mo nangangko na lang. Then basin dako kayo siya gaibog sa bayi watching from Saudi. Oh, posible kina silang ga. Oh. Kana bitaw may mo kumpiyansa sa mga lalaking inana, no? Kana bitaw naara ba gini mawat nga resulta ning obsession mga kabisda kaning sobraan na ba? Sobraan na ka-obsess o sa katao basin makahimo na nagdili maayo. Ripon lang mo na noon. Oh, labi na kanang imong amigo, Miss Kwan, Miss Sheena. Kana si Aldrin. Kumpiyansa kay kanang Aldrin nga piting maramaha ginagnaw. Asa naman si Yen Horkia? Alina kay magsinamok to diri. Wala na. Nagkuha na to karon sa iyang kuhan siya. Wala na, nagbalik man sila siyang daddy ko, daddy. Daddy tumuling. Bali sa siyang SD. Siyempre, dili ra agdang musinaw. Sa laki, astang ulo, sinaw kayo. Oy, grabe no. Lahira gini si Lingling, ay. Shoutout ni Lingling. Si Stella Marie Kabiging. Ana man sa mani. Okay. Text mo 0918-728-3822. Okay. Barato kayo ang kilawon karon Papa Smoke mo ba? Uy, salamat sa update dahil merkado biag piniguman ni gaya kumuli. Aldrin, akong classmate, elementary Papa Smoke. Umot lang. Hindi po siguro. Gigamit naman yung pangalan. Ang tambag na ko kay sender, magigistorya siya sa iyong uyab, dahil nundangon niya ng barkada, okay naman ang barkada. Panagsa lang, ibutang sa lugar ang pagigkuyog sa barkada, kay kanal si Aldrin, walay ayo nga barkada na. Si Mikaela, mabini diri sa Lison Valley. Tigka rin. Bad shot, yung gastanan ka rin. Si Alma ng Pitugo, tambag na ko sender, padayon na lang na sila si Aldrin bisan dili sila uyab. Ipag-uyab kay sa man you slice. You slice daw mo din.
Useless siguro niya, ako na lang ang mag-adjust, ha? Oh. Di gyapon na to, dili na to magigbalik ang iyang uyab tungod ni Aldrin. Nga samukan, greet lang ko ni Mama Munding nga naminaw karon si Alma. Salamat nimo Alma diya sa may pitugo. Gikan kang Brian, papas mo. Ako pa niya, di na siya makipagbarakada ng Aldrin kay basin nun niya. Madisgrasya lang siya na tungod sa kaibog sa lalaki niya. Sala po niya na, nganong nagbulag sila sa iyang uyab, di man po siya kabalo magpuyo. Ang babae gani nga nay uyab, dili magsigig laag-laag. Pwede po doy. Uyab pag gani mo, bawalan na din ninyo nga mulaag dahi, di ba? Ayaw po. Pag nyo na asawa, pag nyo na, di ba? Dili na siya maayo guys, nga bisan man tod nga uyab mo, nga wala kay right nga pugna nimo siya gunsang iyang buhaton. Only nga maghatag ang advice sa iya, ha? Pero maingon ka, nung ka ha, nga magbuot jud ka sa iyang mga himuon. Dili na siya trabaho og uyab. Lingon na kayo mo. Diba? Dili na siya trabaho uyab guys. Kaya kung uyab gani mo, hindi mo na imong uyab. O sige, maglaag pero ayaw po pagkumpiyansa dito, ha? Babae ra ba ka? Mental ka ng imong panty kay lata. Kaya kinahanglan pag abridor, aya ka magdisgrasya. Seriously mga kabisdag. Walay mali kung makipag-bonding ka, makipag-hangout ka sa mga friends. Basta, no? Ayaw kalimti kung unsa ang imuhang mga obligasyon. Isip usa ka uyab. Shout out ko Papa Smoke, family Darilay, and family Vasquez diri sa Pandoma. Salamat ni Miss Rebecca. Salamat po sa RCM Customized Printing Shop sa tuang nindot kaayo nga t-shirts karon. Combination sa tuang mga tuang duha ka family, no? Tuang mga grupo. Salamat sa RCM, walay kupas, quality kayo ang tela. Bisan pag mag 2 years na lang ng inyo ang mga sanina, daily ba ninyo nang ginagamit, di na siya mukupas. RCM Customized Printing Shop, lig-on kayo ang ilang pagkatahi. Paspas pa dyan kayo ninyong makuha, bisan pag magpahimo mo 1,000 pieces. Mga uniform, mga fraternity shirts. And then sa mga kanang inyong mga collection, personal collection ninyo, full sublimation guys, pwede ninyong ibutang ang picture sa inyo ang uyab. Magpahimo mo couple shirts nga inyong naong ang nasa sanina, pwede kayo. Tantangon pag inang buga sa inyong api. No? The power of Photoshop. Ito pa, RCM Customized Printing Shop located at Oro Street, Gatas District. Dool sa Plaza Luz, in line number ng fruit stand. Nara kanunay diyang tagyag nagdumalang akong gwapong agaw diyang nga si Hil Mendoza. Of course, si Napod ang iyang pinalanggang Day, no? Congratulations. Kao na po ni karong pizza G's. Oh, imbis nag-diet na unta ko. No? Diet na unta ko kay para mugamay na niya nga kong abs. Kaon naman po. Ito, sa aming ko, ano, June 10 sa Christining sa iyang youngest. Ayan, congratulations. Bueno, na matawagan ninyo ang cellphone number sa RCM, ha? 0948-725-432. Mga ka na ang contact number sa RCM Customized Printing Shop. Hindi naman salamat po sa pag-abag sa GFMQ Marketing. Kini nga kumpanya mga kabistak nagdama og mga produktong grabe ka epektibo. Kung nangita mo food supplement nga gusto mo nga makondisyon ang inyong kalawasan, makalikay mo sa mga nagkalain-lain nga sakit o balatian, ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with Vitamin C. No? Ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule, mga kabistak, nindot na siyang gamiton para sa mga bagong nanganak, mga buntis, mga idaran, man sa mga bata o sa mga bisyoso. Nindot kini siyang gamiton labi na kaning kada adlaw nga hago sa trabaho. Stress ba ka? Pag-inom ka ni everyday, no? At least kada adlaw ka nga mag-inom.
Sigurado gyud nga protektado ka sa mga nagalain-lain og sakit og balatian. RCRC, Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Of course, ang Paragis Bila-Bila Liniment Oil, usa po ni kahaplas nga niyot gamiton para sa mga gipang arthritis, gipang rayuma, hilanat, ubo, kabuhi. Haplasin lang niyo na ang inyong partes yung lawas nga nagsakit, sigurado nga mawala gina. Inaagi sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil o ang Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Wala nga kape akong gingon ganinyo ganina guys. Ang kape nga dili lamang kape sa mga mister diha karon nga di na mugahi ang manoy. Kumar na mo ning kape ha guys, kay kanang inyong asawa nga sobra katapulan. Timplahan gid mo kape na with masahe pa. Basta makainom mo ning Paragis Bila-Bila Herbal Coffee, labi na sa ganing mga naa sa opisina. No? Kada adlaw nga magsigig tutok anang computer. Wala na yung mga exercise, no? Mo na siya. Tambal pa rin siya sa high blood, mga kabisdak. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Mapalit sa tanang mga suking parmasyal butika ang produktong ginama sa GFMQ Marketing. Mao ka na mga kabisdak. Kung saan ang kapiha? Mo ng kapiha. Kaning Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Mamukaw ning kapiha mga kabisdak. Mamukaw si mong asawa. No? Kalabad na ba na sa ulo ng ining pukaw ni mo? Nyaway mahita mo. Ala! Lagi mga plangganang mga lupad lagi. Kung sa mga nangita pero kapahimuan nagpanaflex dagkong tarpaulin, acrylic, stickers, and then acrylic stainless standy template poster sentra, magparash ID, PVC ID, photocopy, risograph, scanning, online, PRC, BIR, NBI, DFA, head press, ID sling, o nagbaligya po ni sila o kaning mga printing supplies. Ang Relax Print and Design, hanas po na sila nga mo layout, mo print, mo head press, fabrication. Sila na po mismo ang mo install sa inyong ipatawag ng mga signage. Tailoring, embroidery. Matawagan niyo ang cellphone number 0936-421-2141. Relax Print and Design, located at in front of fronting of ECC. Katubangan sa St. Columban College, kinagamay nga hagdanan diha. Naaradihan ay mutangan Relax Print and Design nga matawagan ninyong ilang cellphone number again 0936-241-4121 owned and managed by Kuya Joey. Alas 2:42 ang oras. Mabalik lang ta mga kabisdak para sa paghatag na itong final nga tambag kanimo Mr. Sorry, it's Miss Shena. Sa imo ang amigo karon nga sige pangangkon. Kidugayan na ipost nga sa TikTok ana. Diara mo ha. 0918-728-3822. And this is 99.9 with DJ Smoke. Uga, natasagdan, dabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Silk Ultimate Reborn with Tri-Layer Complex. Tabang aliman sa kada lugar sa buhok. Ay, alasan ko! Get beautifully reborn hair with every wash. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may alivyo. Nagtinaw ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata, wala na sing smoke o aso nga ako mabatsyagan sa akong mata, katarata sabto na damod, nagnitis, ang pterygium ko nagnitis. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals. Paragis ko siya, Paragis Bila-Bila Ling, na kape.
digital gas Asa naman ang akong regalo, Ling? cable, fax machine, Ling. PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sacma Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Ako si Lilitan, taga Talisay, Cebu, 51 years old. Diagnosed na may vertigo. Permi nag-yud ready ang prescribed na tambal gikan sa ako ang doktor. Usan ako ka co-teacher ni Ingon nga mo try kog take og vertigon kay mauman kini iyahang gamiton. Igka atake sa iyahang vertigo. Sus pagka-anindot sa vertigon, sukad kani akong gitumar panagsa na lang ko maka-feel og panglipong. Dako gyud akong kalipay na makakita akong tambal na makatabang sa akong sakit. Salamat sa vertigon. Ingon bitaw tong doktor, basta vertigo, tumadayon sa vertigon. Basta grabing kalipo o tuyok sa palibot, vertigon mao'y solusyon. Ang vertigon para sa vertigo o panlipong-lipong mapalit sa mga suking butik. Ang vertigon dili tambal o dili angay gamiton sa bisan unsang matang sa sakit. Mayang gabi, tay. Unsa ko'y nakamaayo sa gabi? Oy dong, unsang oras na ron? Nganong karon pa man ka nakauli? Diin man di ikagikan. Dugay ko nakauli, tay, kay minghapit ako sa imong paboritong bake shop. Sama delicious ba? Kabalo man kong ganahan jukas mga panla dito. Aw, mao ba? Ya, nihapit day ka sa Madelicious Bake Shop. Hay man to akong paboritong cheese bread. Katong cassava cake, katubitaw ilang banana cake, German bread, kokoron, o peanut roll. Nakapalit ka dong? Siyempre, ikaw pa tay, basta imong paborito, dili dyan ako na makalimtan. Ay, salamat. Pagkabuotan. Kinala, girls, sa mga nag-view karon nga mga babae, no? Ugnahin mo ang kuno ninyo nga lalaki, unsay batiyon ninyo? Kanang kuno na ba nga uyab mo? Tapos ipanabi bitaw mo nga, uyaban biya to niya. Kasi may batiyon ninyo ana, unsay buhaton ninyo? Ipanabi mo sa lalaki nga uyab lagi mo. May bato ninyo ana. Siyempre, masuko mo, di ba? Masuko juga, malain ka. Maban pod, medyo kilig-kiligon na lang pod. Lagi na kung walay uyab. Pero na uyab, mukuyaw, yun, kasawa. Na, patay mag-isabana. Siyempre, sa ako, masuko ko. Sumot na ako'y uyab, di ba? Oo. Kung ako nun ko sa akong crush, unya, wala ko uyab. Sige na lang. Crush, sabi mo nga po. Alam, mga amigo rin mo ba? Amigo rin mo. Eh, syempre, malain ko sumutag, nabitang imong uyab ito, stricto kay imong uyab, siloso kayo na. Awkward kaayo, regards ko ni Aldrin Papa Smoke, taga San Jose, katong friend ni mo. Ay, si Juan man to, Aldrin Bernante man to.
Oh, sige, sige. Anjo ni Minyo, Maureen. Uy! Ikaw na uyab ni Aldrin sa una rin, no? Nato sila, ha? Pag ikaw to ba? Kaibigan lang pala. Yes, kalimot lang ka. Karon mo ko na kay namdam lang ka, no? Ikaw man itong kwan, rea, binay ko kasawaho ni Aldrin. Nanaol giangkon, guwapa dyan ni si Sender ba? Klaro kayo, kami mga ajud mga angkon. Oleh mga angkon, bro, daga manguyab. Pilihan ka, daga mangkon ni mo o daga manguyab ni mo? Mga magyapon, no? Lapad yung mga angkon na. Lawan pa. Aldrin eh, gusto ko yung mga angkon sa Aldrin. Post-post pa sa TikTok. Lapad na mga angkon. Kabuang minyo anjod kahadlok. Minyo na ba siya papasmoke? Ah, sis! Inilit ang mamutana bitaw galing uyab sa una ba yung mamutana ko minyo na ba siya? Pero wag ka nang napay. O mayon ko nimo wala pa lang ga si bata nimo. Ha? Ito, kwan siya. Dili ka updated niya. Alam siya Facebook good. Libas, kaya magod pangaban good kaya pag unfriend dinagkuan nila sa una. Ang block, unfriend. Kita mi ni Mayang, diri gawas papasmoke. Isa nang Mayang. Patay. Ayan si Mayang. Ay, si Mayang ko. Ako amiga, sa una. Ang itong oras, alas 2:51 na sa hapon. Dito yung mga topic ring napita mga kabisdag. Oh. Of course, naminaw lang gihapon mo sa programang Talk to Papa o ba ng inyong Papa Smokin. A song from Miss Lilith. It's kaibigan lang pala. Uy, happy viewing ni Miss Ann Nimenyo Maureen. Ang kanhing pinalangga ni Aldrin. Walay mo angkon o walay manguyab sa klap ng kapalaran naming mga di masuroy og naong. Sige lang, kung dili manggani masuroy ang naong, pwede manggihapon ng pasayan. May mga pasayan nga isuroy sa merkado. Diba? Balikan ako niya itong sender guys, no? Kaya yun yung mga inaning style ng nilaki nga. Dili ka ba maulaw ba? No? Okay guys, ang atong gigamit karon it's only ang name, no? Atong sender karon nagpatawag sa pangalan, matod pa na siya na. Ang lalaki po daw gitago niya sa pangalan si Aldrin, no? Pero I'm not saying na naagid ni lalaki gini atong kailag, no? Sabot og digunsa tagaasa ni nga Aldrin ang iyang gimin. Pero I can sure you mga kabisdak nga kining mga inaning klaseng nga lalaki nga kusog kay mga kunugbay. Naagi ni mahimong dautan kung dili ninyo nilikayad. Mas stalker naman gud ninyo ni sila gud, di ba? Minduta sa sanina, uy, Nindot kay Kuya, no? Kompleto na, Kuya. Shoutout ni Kuya Wardnell Lumampaw. Mabuhay ang agila, Kuya. Nindot kay, no? Kasi ginahan ka ni Kuya. Siyempre, pahimuan ta ka. PM lang ko, Kuya. Okay, no? So, ang akong ikatambag ni mo langga, kay katong imong uyab, siyempre nahiubos mo ito.
Bisag ako'y lalaki, oy, akong uyab, madunggan ako nga nay nangangkon-ngangkon. Pero ang mali lang sa lalaki, kay nagpakababae man siya. Diba? Dapat untang iyang gihimo, gi-confront ka niya. Iya kang gipangutan na unsa ni katinuod. Nga uyab man daw mo ani ni Aldrin, kasi siya may niingon sa kuha nga uyab daw mo. Diba? Kinahanglan ni siya confrontation mga kabisdak. Diba? Mamangunay nakamaot good kay mo. Tutuodin mo sa mga istorya-istorya ba? Komprontahon ninyo ang tao nga nag-istorya kay para makita giniya kung sa unsa nakatinuod. Binayot pa ning imong uyab, magluod-luod. Lalaki man unta pero magluod-luod. Diba? Ang dating ana karon gidaot ka ni Aldrin didto sa imong uyab para maangkon ka niya. Tira pang daot na niya. Pero ang mali ni lalaki ning tuo dayon siya and now kung sa may paminaw ni mo ana niya nimong uyab karon, no? Wala gid siya salig sa imuha kay basig di po ka masaligan. Diba? Dapat ikomprontahon ninyo ang tao nga nagbuhat-buhat og istorya ninyo. No? Komprontahon ninyo na. Wait na karon si Aldrin, di naman gid siya mo angkon nga uyab mo. Di mo gid siya mo angkon nga giangkon kaniya nga uyab. So, dapat unta nag-effort po si lalaki nimo imong uyab nga mangimbestigar siya, no? Kung nahigugma gid siya tinuod nimo, pero kung inana pangita na naglain ni mo kuan. Wala, pangita na naglain siya na. Lisod kayo ipugos sa usa ka tawo nga tuuhan ka tapos ang panlantaw nila sa imuha baka ko na ka. Diba? Dili man lang gani nila hatagan kang chance. Di magay kanya hatagan og chance ka ng paminaw ng imong side. Diba? Kung sayang gihimo karon mo nang gina, kung sayang gituuhan karon mao nang gina para sa iya. So I don't think so kung nasa inana kadako kayo nga love sa imuha para i-preserve and i-save ang inyong relationship. But for now, no, dili ka kinahanglan nga magukod ka sa lalaki. No, it's not your fault, Miss Sheena. Naalang kay lapses, no? Na lesson learned para sa mga naminaw nga mga babae karon nga sobra kaayo ka maging suod. So ni og dili sa minyo apirmi kay pariha man mi. Pagbulag na mo papasmoke ka single ko until now. Uyawa gini. Mao gini na ka-move on ni si Angie di ay. Naminaw na ba ni si Baki karon? Okay, minaw ka diya ko eh. Mong ex dire ki okay kay nagparamdam. Ito. Wala na kay line buhaton na ni Miss Shena kung dili mag-move on, mag-move forward, ayo ipaubos ang imong kaugalingon kay di naman kaniya tuuhan. Kanang imong pangutan na lang ka kung angayan pa ba kang maglaom niya. Ikaw usa ka babae. Kung feeling nimo sa lalaki nga wala nagigusto sa imo, ug dili na mag-effort para magbalik mong dog, di kanya tuuhan, then ayaw na siya pugsa. Di na mo siya kailangan pugso. Magmahay na to siya. Sa mutag nanay mo amping sa imuha. Diba? Magmahay na to siya. So wala na tayo, di na to taaso ng istorya, Miss Shena. Kung dili ka niya tuuhan, wala na kay mahimo na. Anang imong friend nga si Aldrin, sa mga lalaki nga naminaw karon nga kusog kay mangangkon, tigin mo kauyaban na hantod sa hantod. No? Wala na kayo oras. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kato ng silingan nimo nga Shena papasmoke adyoy. Wala na kayo oras. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Bisdak Media Group Incorporated, pinanguluhan sa muang station manager, Madam Roquesa Pagara, na muang big boss, Attorney Richard Cho, Chief Tech Engineer Melbert Guil, ug sa mong kabanan sa may transmitter side, si Sir June Carpintero. Wala na ko'y oras. This has been your DJ, si Smokey Papa Smoken. Manamilit ka niyang tanan. Goodbye. Good luck, Shena. And congratulations kay single na pod ka. Bye.
Manguyab po siya, kaya dili sila mga Thank you, Papa Smoke, Amping, God bless. Oy, regards na lang ko itong imong friend niya, nga na-meet ni mo ha. Anjo Liminio Maurin, shout out mo. Shout out, Mark Kabigen, may hapon ni mo di, tol. Sumato siya ang story sa usa ka lalaki, sa usa ka babae nga naglabad ang ulo kay giangkon og lalaki. Talk to Papa Smokin, ang tulumanon nga magahatag og tambag kung ikaw Paki-share guys and paki-subscribe sa akong kuan. Pwede mo mga music. Your Awang YouTube channel ha. will be the same again. Oy, Raimundo Figare, shout out mo mon. Papa Smokin, din nila sa Radyo Sige guys, goodbye. Power 99 FM. In a few seconds from now and every day at 3 o'clock in the evening, we invite you to join us in a minute of prayer for the forgiveness of sins and for peace in our country and the whole world.